Ikatulong adlaw sa Misa de Gallo sa Cebu Metropolitan Cathedral gidagsa gihapon sa mga manimbahay taliwa sa daotang panahon. Sayra nato ang live update ni Fem Marie Dumabok. Fem? May giulan kita dinhi sa Subo no sukad pa lang gabi apan bisan pamanwa kini panumbalinga sa mga manimbahay kay ganiha dinhi sa Cebu Metropolitan Cathedral puno-puno gihapon sa mga manimbahay atol sa Misa de Gallo. Bisan kun ulanon ang kadlawon tungod sa bagyong Kabayan ug bisan gipaubo sa storm signal number 1 ang tibuok lalawigan sa Subo, wa kini nakabalda sa mga parokyano sa pag-anhi sa simbahan. Gani kay puno na ang sulod nga bahin dinhi sa Cebu Metropolitan Cathedral atol sa Misa de Gallo ganihang kadlawon, hinungdan nga nagsakripisyo ang uban sa gawas nga bahin. Ang uban nagdala og mga payong, ang uban ang nakisilong sa ilawom sa mga kahoy sa compound sa simbahan. Aduna usab uban ang nagdala na sa ilang kagulingong kalingkuran. Matod sa pipila ka mga manimbahay nga wa makabalda nila ang ulan sa kagustuhan nga makumpleto ang dawn masses sa sud sa siyam ka adlaw. Kay para sa uban, panata na nila kini. Ang uban usab ang nagtuo nga matuman ang ilang gipangayo o wish kun makumpleto ang siyam ka adlaw nga Misa de Gallo. Sagad nini magpamilya, may mga magbarkada usab nga dungang ni simba. Samtang padayon nga naa ang presensya sa kapulisan ug uban pang ahensya. Sa entrance sa simbahan, gawa sa gwardya o mga barangay tanod, nakapwesto usab ang Police Assistance Desk. Adunay patrol car sa gawa sa simbahan o mga traffic enforcer nga nagban sa trapiko. Buhi usab gihapon ang ginagmay nga panginabuhian o paninda sa gawa sa simbahan. May generally peaceful ang pagpagayon sa Misa de Gallo. Sukad pala niadtong Sabado sa unang adlaw hangtod karon, matud pa man dinhi sa tibuok rehiyon sa Central Visayas, kini matud pa man sa Police Regional Office 7. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabok.